Mga pinirisong ubutan karang umabot nga eleksyon mupili lang og mga national candidate og way apil ang mga local kandidato. Base kini sa bagong kamanduan sa Korte Suprema. Si Nico Serino sa report. Espesyal nga bisita sa flag raising ceremony sa Police Regional Office 7 kaganihang buntag si COMELEC 7 Regional Director Attorney Jose Nick Mendros. Iyang gipahimugatan ang kamhinungdanon sa pagtambayayong sa COMELEC, kapulisan ug kasundaluhan alang sa hapsay nga eleksyon. Nang hinaot siya nga magmalampuson ang piniliay duha ka semana gikan karon. I expect these elections in Region 7 to be successful. But make no mistake of it, I do not expect it to be smooth. That's why we do have contingency plan, we have security plan, we have that deployment plan. We have rationally divided our troops. No, ang ato nakita karon, we want into the basic security requirements. Samtang dunay kabag-uhan nga ipatuman sa detainee voting kung pagbutar sa mga piniriso. Suma pa, mipakanaog og temporary restraining order ang Korte Suprema sa mga petition kabahin niini. Ang mga national candidates o presidente, vice-presidente o mga senador lang ang mabutaran sa mga rehistradong inmates. Ngayon ang ini-study ngayon ng COMELEC is to go on with the voting for national sa detainee na parang magiging absentee voting na lang siya. Nagpaabot pa hinuon ang COMELEC 7 sa kopya sa COMELEC resolution kabahin sa implementasyon sa detainee voting. Nico Sereno, Balitang Bisdak.